Good morning guys. Good morning po sa atong mga manok din ha. Saba kayo nga may nagpukaw na ko diri sa Samboan. Good morning ninyong tanan. Everyone, nami sa Samboan karon na mista, grabe ka bosog. The next day. Grabe kayo pagkaon gapon guys. Yeah, nakainom ko gamay but nabay dyan din akong cellphone na bitaw, so nag-charge ako and later on I'll take a lot of shots here sa Samboan for you to see the beauty of Samboan. So dako na kayo tiyan guys. Mo na ko kasabot sa akong bati. Mo ga ko siguro kinauna na siya dapita. Kung ganahan niyo kay baloko ko mamista sa mo. Grabe mo mga media mo, di ba? So di mo kapugong og kaon basta adto jud mo mga fiesta. O diba, ni-agree na ko ang manok. So, wala pa kayo gusto narong pangutok karon guys. But, I'm very excited to share with you kung sa akong experience and what diba, ni hagok siglen guys. Kung napan siya yung manok, grabe kayo ni sila. Mao ni nakapukaw ng karong adlaw. Akalain mo, nakamata ko sa hagok. Akalain mo, nakamata ko sa kona. Sa kalabot sa ko. But I'm okay now. Gahapon na to. Kasi na I have to charge my phone because later on ako lang i-film ang mga nindot kayo nga mata na awon diri sa buwan. Hoy, mata na slay ka. Ipukaw na kas manok. Good morning, Laika. Good morning. Kumusta man ang imong pagkagubo age? Hala ka. Okay ba? Kaayo dahil. Napay usa na bilin na continue. Yes. Na si Jam. Hi Jam, good morning. Wow. Kalisi ha. Come here, be. Yataf ang gihapon ni Hoy. Basta na diha. Good morning mga amigo, mga amigas. So this is our second day dire sa Samboan. Karon magkuha ko og tubig. Because tubig is life. Finding water sa takaron kay wabi kay ba kung asa ko makapalit ani og tubig. Asa ta makapalit og tubig? Asa ta kapalit og tubig? Sa inyo ha dito? Okay. Sige, salamat. So this is Samboan. As you can see, it's simple na kayo ang ilahang life diri and very amazing, no? Nita lang ko og tindahan. Ito tatay tindahan dili nga pwede makapara. Very good. Nadyo tayo tindahan diri. Awesome. Sige. Wait. Napi na dyan ko kay nakakita na dyan ko og tubig finally! So, mga na siya guys. So, karoon na pong hapon-hapon, I think mga Tumig Falls, sa Dao Falls. Ano niya mga ganahan na mo ni Glenn, no? Kay murag, di na dyan mo makita dito sa Cebu. Still here. That's why we love going here sa South. Kaya daghan kay mga beautiful sceneries. So I'll, get back later. 2 hours later. I love to. Nagmahal na sakta, nagdaw falls. Bakit kita iiyakan? Pwede naman kitang pa-char. Char lang ka. This will be my first time here. For now, here's a hanging bridge. Lain na ni mo tanaw na.
Diba? Whew. So, kuyaw siya. But look at that. It's nice. Pero lisod kayo siya ilakaw kay puro ra siya kawayan. And it's moving. I like or any forms of sexual acts is strictly prohibited inside the waterfalls. So good luck. Oh my god! So guys, gingon nila 20 minutes to, no? 20 to 25. Mutla mo naman usa ka oras. Gyapon maabot. Halak But nindot kay siya nga place. Look if you can see. Diba? Nice kayo. Nasa din na. Pero hapit na. Gamay na lang daw kuang. Gamay na lang. Welcome to Dao Falls! Hours later. So, padulong nami balik sa place sila ni Mami Rose. Guys, ikit yung likod kay na slide ko. But, I'm all good. At least, na-experience na ko ang Dao Falls. So, nito to kayo siya. Look. No? Very nice place. So, karoon na ni guys, kibalod ko ngayon, balik na mo, magtagay na po ni, pero mangaon na po ni, o gihibili. So niputidik na sa akong tiyan, lisod na kayo maghukas-hukas og picture kay murag. Oh my god, akong tiyan murag kang Jollibee. Naglabad akong ulo kay ba mo nga katulaging na slide ko. Naglabad akong ulo but I don't know, I hope makaagi mi 7-Eleven para palit og tambal kay gasakit akong lawas. Kumahal to, time pa. 2 hours later. Wow, timing kayo. Happy Christmas. The next day. So, unsa man dyan may experience? Kumusta man? Ha? Hubog siya. Duha ka adlaw. Ikaw? Mga 3. Salamat kayo ninyo. Salamat kayo. Salamat kayo. Bye-bye. Ikaw, Laika, kumusta man? Imuhang experience. That was super. Oh. That was super. Oh. Yes, padulong namin uli. It was a great weekend. Salamat kayo, Mami Rose, again for inviting us. Pag saya family dito, so, very accommodating kayo sila. Dami kayong food, pero murag din sa kumukaon o baboy for a month because grabe kayo ang kaon. I think since day 1 up until today, grabe kayo ang kaon naman sa mga baboy. So, kumusta naman ka din, ha? Uy. Okay. So na-feel na mo ang kakapoy because heavy, lagi, grabe kayo ang baboy nga mga kaon. So maybe, kabot na mo dito sa syudad. Thinking of eating. Samahan ka ng mga utang na lang kayo, di ba? So again, wonderful weekend and such a great experience. Okay, sleep to me. Tog sa gamay kay duty na po mili. Bye-bye!